Sa dili madugay, adunay temporaryo mapuy-an ang mga miyembro sa tribo sa Davao City nga mobantay sa ilang mga pasyente sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Sumala ni City Councilor Rodolfo Mande ang IPMR sa konseho, giaprobahan na ang iyang giduso nga balaod nun sa pagtukod og tulok ang danas nga building alang sa mga miyembro sa tribo. I pass an ordinance IP shelter for IP watchers and runners of patient sa SPMC. Kay kana ang among situation na dugay na even before na maglisod ang atong mga IP na especially sa Pakibato and Marilog District wala sila kapuy-an din mga runners nila, mga watchers luwi kayo walay. So kaya naghimo kog ordinance para sa atong mga IP. Gigahinan na og pondo sa lokal nga gobyerno ang proyekto. Ang mayor ni hatag og budget, nagpirma siya budget 42 million para anang 3-story building nga kapuy-an sa atong nagbantay, nagasikaso sa atong mga pasyente. Matod ni Mande, gilaubang masugdan ang konstruksyon sa proyekto karong tuiga nga tukuron sulod mismo sa compound sa hospital. Amo nang paspasan ba kay murag kana gid ang gikinahanglan. So diya na siya, ang location niya actually is diya sa SPMC. Mismo, sulod mismo sa SPMC. Lakip sa gihatagan og prioridad sa IPMR ang pagpakusog sa programa sa edukasyon alang sa mga miyembro sa tribo sa syudad. Karon ang pinaka namong ginatiman ang pagpakusog sa atong mga sa education sa IP. Kay amo man na siya ang among di paningkamutan karon nga ma-plaster gyud siya kay at least kay kung tan-aw nimo ang IP lang gyud medyo behind naagin sila sa iwit, so paningkamutan na mo na makasakay naman sa modernong mga panahon. Kay karon kinahanglan naman ang mga IP, especially young generation na gid sila, aware na gid sila nga edukasyon is kailangan na gid kayo. Kapinlibo na ka mga miyembro sa tribo ang scholar nila Mande. Ang motivation na gihimo na mag-encourage na mo ang mga parents na makasabot sila din mo suporta sila. Kay ang problema man god pag IP sa bukid gikan walay kapuy-an. Siyempre ang parents ang moandam sa mga boarding houses nila. For now, guwapo naman ang result kay ni support man gyud ang mga ginikanan. Then ako isip counselor sa mga tribo din ni naningkamot yun. Katong wala gyud ka-afford pero tanaw na potential naman sila. Naningkamot mi na gyud sila kanang i-plaster sila. So Kapito sa estado sa kinabuhi ang usa sa mga nakitang hinungdan ni Mande nganong mawadan og paglaom ang mga miyembro sa tribo nga makalampo sa ilang pag-eskwela. Mao nang gipaningkamutan niya nga maka-eskwela gyud ang mga dunay potensyal nga miyembro sa tribo nga gustong makahuman og eskwela. The students actually is potential sila and capable sila, intellectually capable sila pero financially deprived. So among gipaningkamutan na through the help of individuals, group, and especially ang government karon ni hatag man gid sila og budget para sa mga kay daghan mga scholars karon. Gidasig sa IPMR ang mga ginikanan nga miyembro sa tribo ug ipasabot ang kamahinungdanon sa edukasyon sa ilang mga anak. Pinaagi sa ginahimong information education campaign sa matag barangay sa Davao City. Pipila na sa mga natabangan nila Mande ang nakalampo sa ilang pag-eskwela sa kolehiyo pinaagi sa scholarship program sa gobyerno ug karon ana sila sa nagkadayang industriya sa ilang gipili nga propesyon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.